Usa ka estudyante nga angkas sa motorsiklo ang napasok sa usa ka dump truck sa lapasan sa Cagayan de Oro City. Pinas pasay ang pag-rescue sa mga personal sa Bureau of Fire Protection Lapasan Fire Station ug mga barangay tanod sa barangay Lapasan ining usa ka high school student nga naipit sa likod nga ligid sa usa ka dump truck sa Lapasan National Highway sa Cagayan de Oro City pasado alas 4 sa hapon adlaw Miyerkules. Sumala sa chief tanod sa mga barangay nga angkas matud pa ang estudyante sa motor nga gimaneho sa iyang uyuan ug pauli na unta sa ilang balay gikan sa eskwelahan dihang nadumbulan sila sa dump truck. Hinuon wala ra naunsa ang rider sa motorsiklo apan nabali matud pa ang tiil sa estudyante kinsa padayon nga ginatambalan sa ospital. Duna na sab kunoy inisyal nga panagsabot ang kabanay sa biktima ug driver sa dump truck. Sir, ang katong bata muuli sa Lapas 2, ang Lapas 2 tabok man ta padulong sa kanang Lapas 2 Colombo. Padulong na to sila uli, sir. Dahil tabok nila, Dito din sila nakunan sa katong dump truck.